Hustisya ang panawagan sa usa ka Luz Viminda Oyanon, 54 anyos, residente sa Komunal Buhangin, Davao City. Human matud pa nga gibalibaran sila sa usa sa mga medical staff sa Southern Philippines Medical Center nga may pa-admit ang iyang bana nga aksidente nga nahulog sa hagdanan sa ilang lugar. Sumala ni Luz Viminda, posibleng mabuhi pa unta ang iyang bana kung dayon gitagaan ng uda sila og medical nga atensyon aron matambalan ang nauntog nga ulo sa iyang bana. Ako ma'am, karong maleksyon ng mga doktor gani nga ana ma'am nga kung naipan mga pasyente nga kuha nila nga dili mahitabo nga para sa akong bana ba nga namatay siya nga wala siya gi atiman gani wala siya gi sa kaso ma'am. Mabuhi pa jud unta mo to ma'am ug na-admit jud siya ma'am. Kay kung wala lang migi papauli unta adto anang gabion na mabuhi jud siya. Sa pagkakaron, si Luz Viminda uban sa iyang mga bayaw gipalawom sa PCBS Counseling Center aron matabangan sila sa ilang emosyonal nga kahimtang. Sa laing bahin, nakadawat usab sila og hinabang nga napulo ka kilo nga bugas nga gikan sa Dimery Foundation ug Emilias Mindanao Souvenir Center kini isip tabang sa ilang pamilya. Daghang salamat sa Demery Foundation nga sa bugas nga iyang yatek namo. Kada ko na dyan panalangin sa mo, dako ng tabang sa mo. Salamat kaayo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan Party List, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.